Duol naman lang day kayo, no? Doon na lang lagi kayo ba yo? Ay, di. Ang eleksyon ba? Aw, abi na kong ang lubi. Mabutang nagpaduol ko dire kay ubos na lang kayong lubi oh. Sargot, din man nagagikan de. Dito rin sa baryo niya. Kita na kus konsel ba kauban sa iyang batos-batos murag nungumpan niya ang tingal ito. Aw, ngumpan niya. Unya unsa may pangatag ni Kunsyal? Murag snowbear gito. Pampuwa sa lood ba? Aw, may na lang to eh kaysa way gihatag. Ay pa. Asa man day ka? Alangan manugasang arir ako dire. Adili bay ba? Kinsa man gyud mo pilion? Aw, pagka simple ana. Adto ko daghang kwarta. Unya ikaw, asa man ka? Aw, ato kos dili dato. Na, dili dato. Saan man pagadaog ana nga? Wa man nay kwarta. Ah, kay ngano de? Ang kwarta day mo butar? Dili man butar ang kwarta. Dili man de. Ano nga man ka mo butar sa daghang kwarta? Adto jugos daghang kwarta kay ingon sila ug daghang kwarta madato atong lugar. Basta bay, adto ko sa way kwartahay. Kanang maumlooy sa mga pobre ba? Uy mga bay, usa din na inyo day dira gistoryahan. Ay kuan lagi bay kanang bahin sa eleksyon ba niya ang gusto niya kanang pobre niya. Akong gusto dato man. Sakto kayo bay kay among boss manager kay nilansar. Sakto kayo bay kay magakurta ta. Sus, kwarta na po imong giapas be. Sakto kayo kay dato na nagaron ba jud? Uy, magakurta na gid ko. Pero bay kanusam na siya man eh. Nako dili pa daw akong boss manager. Pero ni una lang ko siya ha. Sana at pa yun siya ka istorya. Na may nagdanga-danga ari mo gurtong boss oh. Si boss jud. Uy, boss. Uy, dong. Naaram na ka dira. Dong. Boss. Dong. Nakuha naman dahil ni mo dong, eh. Kaila pa kaskuha dong. Kaila ka saya day, boss? Oh, kaila kayo dong, eh. Amigo rin mo siyang papa. Oh, mau ba, boss? Oo, dong, eh. Pero may magkuyog ato dong. Pero may magkuyog sa amateur. Kay, sa asa may maabot, pero may champion dyan. Ayaw kayo makanta ang papa ni dong. Sigurado ka siyan? Oo, dong, eh. Soon kayo si mong papa? Ha? Manong sigim to ka-champion akong papas kanta nga. Amang man to? Oo ba, dong? So what's up mga ka-James Hope? So it's time to shout out now. So shout out dahil kang Mary Jane Bua, shout out kang Prince Dos Dos, shout out kang Jamaica Sinadan, shout out kang Taylor Biran, shout out o shout out sa Daswakak Official TV, shout out shout out sa Batanggay TV, shout out kang Sherlyn Bao TV Kasas from Carmen Cebu, shout out kang Aaron Galyardi, shout out ya, shout out kang Lechan watching from Dubai, shout out shout out kang Jeho Mawasul Bar, shout out ya, shout out kang Jomar Biran, shout out shout out kang Pangging Curse watching from Negros Oriental, shout out ya. Okay, shout out. Shout out kang Rielin, shout out sa The Sif Idol Langit Please Command, shout out. Shout out kang Behind Boy, shout out kang El Tiger, shout out. Shout out kang John Car Bustamante Mix Junior Alipio Carlos nga nas Qatar, shout out. Shout out kang Jinirisa Enriquez from Danao, shout out. Shout out kang Marco Viajero, shout out kang Shane Olivar, shout out. Shout out kang Ruben Salvador, shout out kang Rian Sangke, shout out. Maratatan guys, so don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell below. So bye-bye! Kanina mo sabay ka sa mulakaw.